Mga kabertod ni ana sa daw na nakatanom na kog kape na ang nakuha nako diay ganiha nga kape kuan mga 110 ra ka buok. Kay hapon naman ugma na pud nang uban, manguha na pud ta ugma. Daghanon nato ni maayo kay kini ihilubo nato ni tanan kape. Perting dako ag bakante dire sa bukid ba. Unya ang kakuan ra kay wala gitanom ning mga kuan dinhi yuta dinhi no, tanawa mga hagunoy ra dinhi ang kuno kahoy, anay kahoy apan mas maayo ging ning nagbunga ba kay paresa ning kape. Taga kuan og makapamunga ni siya sa sulod sa 5 ka tuig makapamunga ni siya og sa usa ka puno makaharvest ka tag usa ka gantang. Mas maayo gyud kay kanang kuan ba kay dinhi sa mua tag 700 man ang gantang sa kape, mao na nga mas maayo gyud nga magtanom tag kape kay kuan pares ani mapalakapi ta kaayo. Mas maayo gid nga natay kape kay og mga pita naputay harveston ba natay tay konsumohon. Mao na mga kabertod, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel mga kabertod. Bye bye, see you in my next video.